Alhamdulillah na ad na mapenda na makapunda no. Magpunda no, bismillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadzal din wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluh wa safiyyuhu wa khaliluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga uripan wallah, mga luksakan, mga bangsa ko, kuwagamatan, wagama Islam, na paganeron nagyang ko to mamimintin din na ditano di kapakapanalamat si ko Allah. Batala bawron sa giyang kaya pamana kinisampay tano, nagukyaramigi tano sa giyang kaya bulan a Ramadan. Asama na mga uripan wallah na lagi duba kagay-gaybu na di tano di panayon sa bulan na Ramadan. Ugid imanto, nasama niya na lima-lima gawi alam ba ko bulan na Ramadan na pagawaan tanod na giyang kaya bulan na Ramadan. Na aya pinakamapya si ko kababalitan wa Muslim aminirampay tano sa giyang kaya bulan na Ramadan na giyang ko to adi tano di kapamakote ko oras malalamba sa giyang kaya bulan na Ramadan. Katawan tano sa giyang kaya muri-puri asa pulugawi sa giyang kaya bulan na Ramadan na saya mapapadala magyang kuto Laylatul Qadr tumu adi susang gibulan ulan. Na diyan nandi miandis kasanan ng mga ulama tano si kupiti barangan na mga page, si kupiti barangan na mga GC, si kupiti barangan pa mga muhadara na miandis kasanan ng mga ulama tano. Si kumyangaw na mga gawi na ayaw tamyan discuss akan nagyang ko to mga panduan, mga wasyat o lukuman si kuwataian. Na miya kuwata nurong nagyang ko to isa wasyat yan agi gyuto so kapiyupiyai tano si kumbala lukas tano. Na ayaw tamya pikirakan nagyuti bugan tano sa mala usayan. Agyang ko to kapiyupiyai kadong di kapiyupiyai si kumbala lukas tano. Sa giyang kaya bulan na Ramadan na miyan discuss no mga ulama tano so zakat, miyan discuss rin sundawan na giyang kaya bulan na Ramadan, miyan discuss rin din so piti barangan na mga tao sa giyang kaya bulan na Ramadan, miyan discuss rin so pumakabatas si ko Ramadan, miyan discuss rin so mga pipiagalbag sa giyang kaya bulan na Ramadan, lang na may pantag si ko bulan na Ramadan na miyan discuss rin. Na ayan niya miya pikirakan na aya bugan tano sa usayan amala nagyang kaya kalay arga udi nakapipi isi kumbala loks. Sa giyang kaya bulan na Ramadan na isa pa na amapi paparangayan o Muslim. Araraut niyan sumbala loks yan, araraut niyan siya mayan, araraut niyan sinayan, agyang kutwa kapipiin niyan si kumbala loks yan. Katawan tanwa sa giyang kaya bulan na Ramadan na langu-langwa na mapi agalabak na pembalasan tanurun Allah subhanahu wa ta'ala na katawan tano aso birrul walidain so kapiyapi isi kumbala lukas na padanan sa simba padanan ko mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala na gina ni isa miya pikirakan antunay ni ba na mapamagusay tano sabab sa ayay niya page tano nag-iiso dito ditoon panguyat na panguyat ta isir kita no langon, panguyat ko mga kangudaan, panguyat ko mga tao, ararawt niya no dinariyot yung sumbal aloksan. Miya kadagdagla, miya aliw sa Quran, agu miya aliw sa hadith, ami pantag. May pantag ko kapiya-piyay o dinakalay arga umbal alokstan. Na iman to nandiskas nanwanan na ayatano, tagwisa, o paman na oras sa giyang kaya makampata oras. Mauri pa na Allah, mga luksakan mga pagariak ng kuwagamatan wagam Islam. So Allah subhanahu wa ta'ala na umanyan din aliwin so ingaranian, umanyan din aliwin nagyang kutwa ka patot kinisugunya ko kapsimbatan o si ko Allah na iptundugin nun sa mga lukstan. Lagi dagyang kaya Peter wallahu subhanahu wa ta'ala la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana.
So Allah subhanahu wa ta'ala na pitero yan, kada sumaanan yan, pit kumamaanan yan. Nadaab suswat niyo inuntas wallah. Pamana dit na suswat tanu inuntas wallah. Gupiyapiyain niyo sumbala loksiyo sa tanto akapiyapiya. Inaluyo wallah sungaran yan, at tigin na simbahan tanu sa wallah, na initundog yun na piyapiyan tanu sumbala loks tanu. Na ayat na sumiyugun mga uripan wallah na sunsu Allah. Kana ba matag inisugo mga ulama tanong. Kana ba matag inisugo mga nganinsan. Ka ayat na sumiyugun tawudan tanong ni mga uripan wallah na sunsu Allah subhanahu wa ta'ala tigian. Na simba ako niyo at wallah na gupiyapiya niyo sumbulalok siyo. Mialoy pan. Wallahu subhanahu wa ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. الله أكبر. So Allah subhanahu wa ta'ala na pitero yan na inipaliugat ukad ng tano. Rabbul alamin na kasimbatan o kasuwaswatatan ko Allah. Wa qada rabbuka alla ta'budu. Psuswat na na simbahan tanu sa Allah. Na initunugin man at tigin na wabil walidain ihsana. Nagupipay niyo sumbala loksiyo sa tanto mapiya kapipiya. Alimaan tanu sumbala loks tanu. Kababayaan tanu sumbala loks tanu matigu Allah subhanahu wa ta'ala. Imma yablughan na indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. O pamakos ka. Nariyot ka sumbala loks ka. Amya ka idad siran, fala taqul lahuma uf. Na banyo kiran di teru agyang kotwa uf. Aya kaya tafsiraw no mga ulama tano nasa agyang kotwa ka terwa uf. Nagyuto so pamana gira asyugu ka umbala lokas ka. Na di bagad no pama kerarang iti udi na bagad pakasembag sa di mapya. Udi nagyang kota tigiran sa Tagaluga bagad miagdabug. Tigiran na nagdabug ka. Udi na, giyang ko to asyugu ka umbala lokos ka na tika, sakang paman. Udi na asyugu ka umbala lokos ka na tika paman na sakang pud ni kuha niyo, susugu niyo. Napitero Allah subhanahu wa ta'ala tigyan na wala tanharhuma wa kullahuma kaulan karima. Naguban niyo siran di terwi sa mga rataabas at tigu Allah subhanahu wa ta'ala wa kullahuma kaulan karima. Piyapiin niyo so kapsimbag yu kiran. Piyapiin niyo so din yu kiran di kapakin dulo na atigu Allah subhanahu wa ta'ala. Suguan na nan wallah. Atigi na simba ako niyo atigu Allah. Piyapiin niyo sumbalalok siyo. Ay masakiton manguripan wallah na sagyang kaya masatanong tabiyata makasanggibu. Naad na katuon tanong ko mga tao. Ad nakatuon tanong ko mga kangudaan ni manto adiram piyapian sumbalalok siran. Ad nakatuon ni manto si ko mga kangudaan na miya kapiyapiya siran niya kapiyapiya yung koto adiran di kapakin dulo na ko salakaw di salakaw. Miya kapiyapiya yung koto adiran di kapakin dulo na si ko mga ginawairan. Ugid na miya karata-rata siran di kapakin dulo na si kumbalalok siran. La hawla wala quwwata illa billah. Sagyang kaya masatanong na miya tumupan no sabad ang mga kangudaan so ginawairan. Miya tumupan no sabad ang mga kangudaan so galabakiran. Miya tumupan no mga kangudaan so sabad mga tao adi sumbala loksiran mga uripan wallah subhanahu wa ta'ala. Natungan ay masakit sa ginawa. Aska miya kapuon si umi ka na, miya kapuon si kumbala lokas ka na, danga sirang piyapiyay si kumasakaw yaw-yagiran. Nakatawan tanong mga uripon ng Allah. As mga lokas tanong na makaisesar kita no makasagad si kukaw-yaw-yag tanong. So mga lokas tanong na makaisesa makasagad si kukibabatok tanong sa dunya. Madasi umi ka na, madasi na ka. Nadad na mga katalwi umi udi nadad na mga katalwi abi. Nakatawan tanupan mga uripan na Allah batala borong suryaw tiyan sumbalalok siyan sumanga kangudaan sagyang kaya masa iman to. Napuong ko kawawatayar kita no nataman iman to. Naso mga lukus tano.
na igiraman utuap ke sakit tanu, igiraman utuap ke sugat tanu ang mga balawla, na ayad ap pakaugo perkita no nasumbalalok sa tanu. Na antawa tanu mga uripan no Allah. Aryaw tanu suumi tanu naryaw tanu suabi tanu nadatanu siram piyay-piyay. Na ademburas na pembelag-belag tanu mga uripan no Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayaw kapakap tutuna tanu na si isalungan na mauri. Tawunan tanuanan. Sagyang kaya oras masa. Madadanga ka si uming ka na madadanga ka si abing ka. Na pipiing kasiran, nakababayaing kasiran mga uripan ng Allah. Akapakaya amay, nakapakay amapita, nakapakaya si isa gawi, nakapakaya sa pagkatalong duga gawiin, namada si amaka, namada si inaka. Tawunan tanuanan mga uripan ng Allah. Nandiya kasakit-sakit sa ginawa. Aad na oras na kedar ka sutaw, amiyo yagirkan, aad na oras na kedar ka sutaw, amiya limar ka aginan si umika na aginan si abing ka. Naiman tumang uri penuh Allah sagyang kaya malalamba. Asa puluh gawi sagyang kaya bulan Ramadan. Na ayah paliuga terkita no. Na di tanu di mi pamangnis sa relaso, mga lukas tanong nagudita no di, mi pamangnis sa ben pakatasa wallah so mga umuro mga lukas tanong ka mataang ko wallah. Kapitero mga ulama tanong ad dunya sa'a wal akhiratu khulud. Mata-mataan mga uripan wallah pitero mga ulama tanong asu dunia na matagay sagad na sualungan na mauri nagyutu itatap na ademburas mga uripan wallah. Napasendit ka, hey pagariko, hey babayakan, hey aryakan. Napasendit ka. Ada nga kapi-piyay, sumbalalo kas kasi kumasa amapad kasiran sa dunia. Natanudin ka man, si kukawawatair ka na taman sa kialoks ka. Naadnap katalwan ka, umi ka, naadnap katalwan ka, abing ka. Na antunad mga di kaswa kami, kumadasi, uming ka na madasi. Abing ka mga uripun ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyai, na inutanuin idindiskas sa kasagyang kaya masatano. Na miyakadakdakla mga kangudan, mga uripun ng Allah. Adirang piyapiyaan sumbalaluksiran, nadirang kababayaan sumbalaluksiran. Nagudirang perhatian sumbalaluksiran. Rilantan ng Allah mga pagariyakan. Miyaluipan, O Allah subhanahu wa ta'ala, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْسُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنْ أَشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَصِيرِ. Mialo itanin ni siko, wasiat ulukman siko watayan. Inuak ni miya pikir agi diskas tanu. Kami kapia-pia niya bendingan nagu isini ko mga bendingan ap kalipatan tanu mga uripun wallah. Suluk man na pianguyatan yan, nagubigan yan sa wasiat suwatayan na tigyan. Api-piyang ka tigyan, sumbalaloks ka. Kasiran man na tigyan, balaborun su inatano mga uripan ng Allah. Si ko kababalitan na wata, si ko katatagutan no, si ko tiyano mga lukus tano, na umitano na, inalimaan tano niya sa miya kasyaw ulan, na taman sa minilapot tano, na pagkasusun tano niyan, taman sa miya duwaragun mga uripan ng Allah su idad tano, taman sa miya lukus tano na pagalimaan tano, mga lukus tano mga uripan ng Allah, batalaborun su mga umitano. Anto nagyang kutwa haditha mi ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adna sa kataw asahaba asumyungs kanyan si ko Rasulullah tigina ya Rasulullah na anda tigyan ni patota ibagaya kanu nagyang kutwa babaya kana tigu Allah subhanahu tigu asahaba na pitero Rasul sallallahu alaihi wasallam ay tigin na kinanglan na pagumpagan niya kababayaan kana suuming ka na piyakay siyang parumano sahaba na tigin ang tapa na tigin na suuming ka taman sa miya katlo mga uripan ng Allah na initundugin na nasop manatigyan so abing ka. Nakarinaw to mga uripan ng Allah. Aso mga lukus tanong na ayad na patot kita nung nagyang kutwa kababayay tanukiran. Nagu aya patot kita nung nagyang kutwa kaalimay tanukiran. Na aya patot kita nung nagyang kutwa kaparati tanukiran si kung mga benar mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na ino mga day, niya kalala pa kayo siya kan sa ginawa ko. Na iya kalala ipakay sa tanong si kung mga ginawa tanong. Ino mga day sagyang kaya masa.
Amya kadakdakal ang mga kangudaan na dirab kababayaan sa mga luksiran. Amya kadakdakal ang mga kangudaan na riyaw tiran si umiran. Na riyaw tiran si abiran. Riyaw tiran sumbala luksiran. Na di niyan sirang pipian mga urip na Allah. Ino to mga urip na Allah. Bud na miyang gulawlar ka, lukas ka. Mga di ka tayo mga urip na Allah, miya rasa-raser ka, si uming ka, nagusyabing ka. Ugid na siya sa dunia, mga urip na Allah, na di nga sirang pipian na, mga sirang din di. Antonio ni ba na, panumbaga sa di mga pipian, ang panapkilitan naman to sa Facebook, sa social media. Ang mga wata, apranag niran sumbal aluksiran. La hawla wala quwwata illa billah. Wal iyadu billah. Rilan tanu wallah mga uripon wallah. Na inuwak ni pindiskas ka madaklap ka si mata. Na masakit sa ginawa mga uripon wallah. Aka mamasaan ka sumbal aluks ka na di ka sirang piya-piya. Na piya-piyaan tanu mga uripon wallah so mga luks tanu. Nagu kababay tanu sa mga balalok tanu sa aliman tanu siran mga uripan wallah nagu tanu dan tanu mga uripan wallah agyang kaya kibabatog tanu sa dunia na pakatas-tas ang nagyang kotwa ng poloragun amapad ka sumbalaloks ka ugid na pagawang ka bumbalaloks ka na aya pa kay sa ino mga day makaptuna ka no sa alungan na mauri ino mga day sa kaniyang panimababali alokos ka sa alungan na mauri nagina ni masakiton mga uripon no Allah. Ino ayad na patutar kita no. Nagyang kutwa ka pipi. Tano si kumbalalok sa mga uripon no Allah subhanahu wa ta'ala. Miyangalip na Allah subhanahu wa ta'ala. At igyan upamana wawasain al-insana biwalidayhi husna. Pamana pipian tanod nagyang kutang balalok sa tano. Ayat na patutar kita nung nagyang kotwa dito hindi ka pipisi kung wala luksan. Madakla may aloy sa mga ayat. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Adun na miyang aloy sa mga hadith. O Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man arda walidayhi faqad arda Allah. Wa man askhata walidayhi faqad askhata Allah. Pitero Rasul sallallahu alaihi wasallam pad kumamanan yan. Sad na tigu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa tao amyaswaton sumbalalok siyan nasabun-sabun na ramyaswaton mamusu Allah. Nasad mamusa tao akararangitan sa kanya numbalalok siyan na faqad askhata Allah natsabun-sabun na kararangitan sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sama no to mga uripon ng Allah, na saan sa tao, saan sa kangudan, ariot yan sumbalalok siya na miyaswaton sumbalalok siyan, miyaswaton si umiyan, miyaswaton si abinian, na karinaw to mga uripon ng Allah sa miyaswatar ka mamusu Allah. Na saan mamusa tao, kiararangitan sa kanya no, balalok siyan, kiararangitan sa kanya ni uminian, kiararangitan sa kanya ni abinian, na karina mamuto mga uripon ng Allah sa kerarangitan sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na pananggilan tanunan mga uripon Allah. At nakatuon tanu sa giyang kaya masa. Akararangitan sumbalalokas tanu, na kerarangitan tanu mga uripon Allah. Na ayaman na patutar kita no mga uripon Allah. Na apyan ni kap kerarangit di si kumbalalokas tanu, na ayad na pinakamapian na giyang kuto, akapakararanak tanu, kadidong patot, didong ka pa kay ubatan o sumbaga sa mga lokas tanu mga uripon Allah subhanahu wa ta'ala. Gida-gida ka man. Kapakaya sa kita no, na nagkatunar kita no, an mabuha mga murya taon yan. Iman to. An mabuha mga watata no. Nang gida-gida nga man, nasa ka. Nasuwata ka na di kanyan di panibagan. Suwata ka na di kanyan di pamaninta. Suwata ka na di kanyang piyapian. Suwata ka na di kanyang kababayan. Nanto na mga diip kagdam ka. Nasansap kagdam ka mga urip ng Allah. Nagyutod mambib kagdam. O mga lukustan ng mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Niya kay salungan na adna sa kataw. Asahaba. Asumyun sa kanyan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fasta'adhanahu fil jihad. Midas kanya no natigin na ya Rasulullah na paunong tagwa tigyan siya sa jihad.
Pagno tagwatigian sa lalan si Allah, kapakiperang atigian para si Allah. Napitero Rasul sallallahu alaihi wasallam, ahayyun walidak. Inu atigian, uyag-uyag panatigian si umingga, agusya bingga. Na aya pitero aging ko to sahabat tigin na naam, waya tigin ya Rasulullah. Napitero Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa fihi ma fajahid. Rawahu Muslim. Napitero Rasul sallallahu alaihi wasallam, nabanga sirang bud na tigin PPA, nabanga sirang bud na tigin alimai. Atigu antong ni ba? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na adna ketuon sa giyang gaya masa mga uripan ng Allah. Mas niya tumuran supad agalubak adisiko mulalok siran. Uway, pato tadin rakita no, mga uripan ng Allah. Agyang kuto, aditano di kapakang gigilubas sa pitibarangan sa na mga sukatan o di na pitibarangan na mga galubak mga uripan ng Allah. O di na pitibarangan sa nganin sa na mga importante ang mga galubak ugid na ayat tunudan tanong. Na didig ka pa kayo ba nga, tunin mo na lipat iba nga, di alimay iba nga, di pagkababay ay sumbalalokos ka, di pato to ba nga darayno ng sumbalalokos ka, mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na, inangkantan mo ng mga uripan ng Allah. Amiyalitan wag yan kaya hadith. O Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amiudas asa katawa sahaba. Ay sa iniudas yan, natigin na penjihad ako at tigin ya Rasulullah. Nakatawan tanwa su jihad. Na isad na naasuguan waga matan waga Islam. Na inisiyan dan o Rasulullah so sahabat tigin na ba panuyag-uyag sumbalalokos ka na tigin na uway. Na tigin na ba nga sirambod na tigin di PUPI. Ba nga sirambod na tigin pagalimai. Ginan ni Peter Kiram o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ginan ikarina sa kalay arga mga lokostan ng mga uripon Allah subhanahu wa ta'ala. Miyalipan siko hadith o Abdullah ibn Mas'ud atigian asala fihi Abdullah ibn Mas'ud an Nabi sallallahu alaihi wasallam qailan ayyul a'mali ahabbu ila Allah. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na inisins kanyan o Abdullah ibn Mas'ud atigian na ya Rasulullah ayyul a'mali ahabbu ila Allah. Antong natigyan ya Rasulullah igalbak ab kababaya-bayaan ng Allah. Ini pakai suto si Rasulullah. Napitero Rasul sallallahu alaihi wasallam as-salatu ala waqtiha. Atigyan na isab kababaya-bayaan ng Allah agalbak nagyang kuto akasambayang nga si ko sambayang si kurasyan. Na Piterop man o sahaba, tigyan na thumma ay. Anto na panatigyan ya Rasulullah. Tigyan na thumma birrul walidain. Na ikadua tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam pinakamapya. Agalabak, nagyang ko to akapiapeng kasi kumbalaloks ka. Sama no to mga uripon wallah. Nagyibus sa kapiapeng si kumbalalokos. Gibus sa kababayan kasi kumbalalokos ka. Kapagalimayin kasi kumbalalokos ka. Na isad na iya pinakamapiagub kababayan na galbuk wallahu subhanahu wa ta'ala. Qala thumma ay napiturok man Rasul sahaba tignan tunap niya Rasulullah at tigina ginan so al-jihad fi sabilillah. Ginan so kapakiprang para si wallahu subhanahu wa ta'ala. Sama no to mauri pun wallah nagyang kai akapiepay si kumbalalokos na isad na iya pinakamapi agalubag ay nisugur kita no wallahu subhanahu wa ta'ala. Mauri pun Allah subhanahu wa ta'ala. Niyangaloy tanod sa mga hadith, niyangaloy tanod sa mga katuro Allah subhanahu wa ta'ala misabab kung mga ka-PPAC kung mga loks na malutan ron maloy sa mga hak, hukuk o mga loks tano, mga karapatan kita no o mga umbala loks tano na aya isam niya aloy mga ulama tano na ta'atu lahuma na ayad isa akinanglan. Amain katano hak karapatan kita nung balalukos na nagyang kotwa kaparati atan ron. Salakaw man, ubaya ipangandawiran na kita nung nasukaribatan, nadir kita no to patot manguripan wala. Ugid, na upama ko aya, isugur kita nung balalukos na nasukamapian tano, swagamatan wagama Islam, na ayad na patot kita nung manguripan wala, nagyang kotwa kaparati atan ron. Naiman to manguripan wala, nasabab sa giyang kaya pa kausurumasa, mauripon Allah
na adna katuon tanong ko mga kangudaan, psuguun siran o mga luksiran sa kamapian, pangadi ka, sembayang ka, o di nanganin sana mga pipiagalbag na dirang perhatian mga uripun wallah, kaya perhatian niran nagyang ko to aboya ginaweran. Pakawatan tanur wallah subhanahu wa ta'ala. Miyaluipan, at-tawadu' lahuma wa muamalatuhuma birifkin waliyin. Isa pa na miyaaloy, mga ulama tanwak karapatan, umbalalo kas tano, nagyang koto akapangalimbabaan tanukiran. Apiadn, ikap kerarang iti si kumbalalo kas kasiki, uming kasiki abingga, na pangalimbabaan ka. Kenapa patutuba ka sumbag? Kalukas kanan mga uripan ng Allah, kaudakiran sabab ng Allah, siki nakagusiki abingka na dikad mauyag sa dunia mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala. Napangalimbaba ang kakiran. Namyalipan na khafdus saut indal hadithi ma'ahuma. Yang ko tuwa kapakaituang kasiko suarang kay giraman tuwa di ganun din bibitiray siki umingka agusiki abingka. Namyalipan mga uripan ng Allah na isti'malu adabil kalimat. Nagyang ko to kapugusar ka sa mga pipi abasa. Yan na, benaray, mga uripan ng Allah. Gudumali akar kanway. At nakataon siya ko mga kangudaan. Ising nga ginawang ka. Hey, pagari ko na, hey, babay ko. Iman to sagyang kaya masa. Sagyang kaya kiyawiyag ka kaya pakalaka. Kung buka man sa dunya, ino mga di. Miya tiro ka ki uming kagu kiyabing ka kababayaan kasiran. Ino mga di. Miya tiro ka ki uming ka kababayaan kas kanyan. Miya dirong kakiyabigap kebebayan kas kanyan. Nasagyang kaya masa tabi at makasanggibu. Nasusabad na igiraman ito asi mi pantaki karuman yan na Masya Allah. Tutama nagyang kotoa kebebayan yan. Tutama nagyang kotoa kapagalayan yan sa tigyan na I love you. Ugit na igirasi ki umingka. Igirasi ki abingga. Ayapa kaysa. Kembugamaan sa dunia. Mialing ka mga di kiuming ka kebebayaan ang skaman umi. Mialing ka mga di kiabing ka tikap kebebayaan ang skaman nabi. Udin nasagyang kaya kibabatug ka sa dunia. Ino mga di miya kapamangan ni ka sarila kiuming ka. Ino mga di miya kapamangan ni ka sarila kiabing ka. Naigira salak, gira si ko salakaw di salakaw. Si ko mga ginawain ka, si ko mga siringan ka. Naigiraman ito, adna miyadan ka no ang mga ratum, adna miyadan ka no ang mga problema, na diptuman nagyang kaya sorry, diptuman nagyang kaya prilay akong ka, diptuman nagyang kaya hindi na mauulit, la hawla wala quwwata illa billah. Naiman to na madadanga ka si uming ka, madadanga ka si abing ka, naya pa kaysa, niya ka pa mga di kakiran mga di sarila. Aya pa kaysa, niya ka pa mga di ka mga di sarila ki abing ka. Ay pa kayo siya, miya ka pa mga di sarila kiuming ka. Naising ka, ginawang ka, mga uripun wallah. Pagariakan, lakiakan. Sukaruma, mga wata, nakapakay akasambiyon. Ugid na si inakag, nagusiyabing ka na din kasambiyon. Tanudin ka na. Mga ginawain ka, nagkapakaya kasambihan. Mga siringan ka, mga tunaniba na mga minimbarat mo ka sa dunia. Makalilyo, kiuming agukiyabing ka, nagkapakaya kasambihan. Ugid na si ina ka. Ugid na si ama ka. Nadid na bagirang pagkasambi. Tungkol tanunan mga uripin Allah subhanahu wa ta'ala. Diya ka na di man discuss. Kamadakal siko mga kangudaan. Wallahi al-azim. Akalilipatan nilang si umiran. Nagukalilipatan nilang si ibiran. Mga uripon wallah. Kababayaan tano sumbalalok sa tano. Aliman tano sumbalalok sa tano. Iman to,
mapasadagin kaya muhadaratan. Wallahi al-azim kasukas nit na saurian. Wallahi al-azim kasukas nit na saurian. Iman to na madadanga kasi uming ka. Madadanga kasi abing ka. Napamangan ni kakirang sarila. Wadn. Ada tanong kataruto pe si mga lukus tanong na mamang ni tanong kirang sarila. Aso ka basa korkano. Alangwan na siya sa dunya, si karumang ka mga wata ka, agusunganin sa mga ginawain ka, nakapakaya ka sambiyan. Ugid na sina kagusyabing ka, na did na buong kapakay sumambi. Kasa dunya, na ayabu alukustan na sa satiman. Ayabu inatanong na sa sakataw. Ayabu amatanong na sa sakataw. Na umadasiran mga uripon. Wallah, di nga sila mong karilan. Di nga no pan makaprelay mga uripon. Wallah. Na duwang kad pitero o mga ulama tanong. Na sad sa tao, ariyaw tiyan sumbalalok siyan. Sa dunya, ada niya silang kapiyupiyay. Dasiran makaprelay. Nagudan niya silang kababayay. Na duwang kad pagarya sa alungan na mauri kay siksar kau to Allah subhanahu wa ta'ala. Mauri po Allah, prilay ako no, batan mo kay emosyonal. Igiraman no to, ambi sabab ko kapalok-lokos na mabisa, mauri po Allah, sabab sa mga loks tanong na kanaba siya tatap sa dunya. Nayad na, wasyat akan sa ginawa ko. Wasyat akan rakanon, nagyang ko to, akapipitan mo. Sikumbala loks tanong. Mauri po Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kadagdagal panagyang kaya miyang aloy umang ulama tanong mga patot a kinanglan paman na mi bagay tanong siya kung mga luks tanong paman na mga karapatan kita no mga balaluks tanong na mauri po Allah subhanahu wa ta'ala. Sagyang kaya muri-puri asa pulugawi na ayad na pinakamapya na lang manut sambayang tanong tarawih tanong tahajjud tanong pangni tanong na bata nurun pelipati sumbalalok sano sa ayat na pangnitano na ya Allah narilain ka sumbalalok sakan ya Allah napakatasan ka sa umurumbalalok sakan ya Allah napakasudang nga sa surga sumbalalok sakan ya Allah napangninta ko Allah so katiti mo ami sa dunya nag YouTube din mamikap kati mo ami si ko surga ka ya Allah manguripon Allah subhanahu wa ta'ala tunganay amapi agyang kaya bandingan ami sabab si ko kapalok-lok sa mga uripon wallah na ayad wasyata kang si ko ginawa ko na sampurna share kanwa mga bangsa ko na sad sa tao ararawt niyan sumbalalok siyan na imantud mga uripon wallah apian kawawatan herkita no lagi demi upa kawawatan ng kami sa mga balalok sami na api abutik tawag na pamangan ni kano kiran sarila nagu kababayain niyo siran nagu supman sa mga tao madadanga iran sumbalalok siran na alimaan tanu siran langanan tanu siran sa gagaw kawallahil azim aso mga loks tanu na kapakay amay mapita sa gawin na makabilag tanu na masakit sa ginawa uba pamanaad na kato na sa giyang kaya masa aramig sa miyada si inayan aramig sa miyada si abinyan na dasiran din makaparirelay mauri po Allah subhanahu wa ta'ala prilay ako niyo umalutan yun ni may emosyonal kao paman na ayakat imbulain na malhark tanong yargas yung mga lukus tanong niya kalalark tanong yargas yung mga lukus tanong so mga lukus tanong mauri po Allah subhanahu wa ta'ala na kanabasiran tatapsi kung mga ginawa tanong na relaan tanong siya rambod na nagumamang ni tanong kiran mang busarila upa makuad na mga kurang udi na dami bigay yung mga lokos tanong ang mga atas tanggungan nila sirkitan ng mga wata na irila tanong kiran to na ayaw mapya na bata no siya rambod kababayai bata no siya rambod alimai bata no siya rambod parati asi kung mga suguan nila na mga pipya mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala prilya ko niyo normal na igiraman to bitiara na may pantag ko mga kapalok-lokos na kay-emotional da ka wallahi al-azim miya kargargan igiraman to pagawaan to lokos ta ada tanong makaparelay udi na ad na oras
batano kaya tago sa ratum rata ginawa natin ng mga pre-relay na so Allah subhanahu wa ta'ala na ayad na sugun niya nakitano nagyang ko to kapye petano si kung balaloks tano prilay ako niyo mga bangsa ko payanta ko Allah akya sabutan tanwin ni madakal panay ugid na sabab sa upaman na may to sa oras tano asama niya na siya mo sa Saudi na magandin sa iftarami nas kanusan sa Pilipinas na balabala sang kanurun mo Allah subhanahu wa ta'ala si ko dan yung kapakandaray nun si ko kaya pa makinagiw nagu ayak pa kauriyan ko siya mga uripan mo Allah na imantud mapasa dagyang kay o pa man na muhadaratan na mamang ni tanong sarila si ko mga loks tanong si ki umitano si ki abitano o pa man ko sa katano na dasya so mga loks tanong kami sila sa limu wallah nahi pagriha imantud na Ramadan na paladang ka sumbala limang kasiko Allah subhanahu wa ta'ala na pamanginin kasiran sarila sa pahintak wallah makasusiran sa surga wallah subhanahu wa ta'ala katawan tan wag yung kutu hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isan agalabak isan nunin ba nagalabak adin keputol nagyang kutu waladun salih yad'u lahu yung kutu miyakang buwat takas sa salih miyang buwat takas sa mapia awata adiganyan ni pamangini natamano to sa alungan na mo rin mga urip no Allah na terimanot wallah subhanahu wa ta'ala taman sa alungan na mo rin na pagkakuang kagyang ko tabalas di tanubad hindi mo rin relay mga urip no Allah o pamakuad na din urang kaswat sa gyang gaya muhadarataw na relay ako nyo mga urip no Allah nagyutubay pa kauri ang urun imantong mga urip no Allah na mapasadagyang kaya muhadaratan na benyud ilang asuras na pamangan ni kanu sarila si ko mga loksyo pamangan ni kanu sarila si ko uminiw si ko mga umitano si ko mga abitano balas ang kanurun Allah subhanahu wa ta'ala sa dapit tamanan niya na balas pagintak wallah di kanurang kesmo sa gyang kaya mga muhadaratan relaya ko niyo mga urip no Allah di tamo di mrelay sa gyang kaya malalamba bulan Ramadan siyang mutugwi sa diyang ka akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh